paon guys, di mamukot na puta guys. Kay taod-taod na tawa makapamukot. Ha guys, oh, giandam na na ore guys. Ang giandam na ng amo ang kayunon guys. Wa man si Mister, kami laman mga bata na magkay. Karon ni ko ni Mister, diretso na po si Berto sa laod. Medyo taas pang adlaw guys, karon tagtaod magkay na ta. Puron sana ko rin. Nahuman na jud kay. Gipunduhan na. Doy. Pasigwa na punde mo anod na. Amuhat na lang ta ni Mr. ani guys og mo uli siya nay mulaod ani guys padung sa laod. Asa ilang pagpamukot kagabi guys. Sa ilang pagdunggo sa baybayong kay namukot man sila. Wa sila kakuha guys, zero sila. Na zero in town. Ay boy no, wain no yung nga laktod zero. Igura giswa og panihapon ng ilahang isda guys, mao na nga dili na pud sila kayo sila ro mobalik og pamukot kay gisubay man nila diyan mo may kuha ang pagpamukot. So mamalangri na pud sila guys. Palangri na po gamiton. Pailin-ilin lang taani og unsa ato ang mga mahimo ani guys og asa nagpakuha. Kay kung adlaw mamanday magabi mang ngisda. Kaya aron ang abot sa pagpamanday guys dili kaayo makuha. Ang pangunso mo adto ra kuha sa pagpanagat. Sumaoro to guys.